Naadiktan yung desisyon ako magmitikay eh. Sana all. Naadiktan yung pamitikay. Mula nun hinunda na akong asawa gitaban sa akong pare. What? Sakay sa motor. Kitaan ko itong kuparehan ako kasakit kasadap. Pitik na ko ulit. Pitikan ko itong mayagad. Agot ko itong pareha to. Motor ay. Day, mamitikay day. Nindot ta sige kukuha to day. Balik ta. Mamitikay to. Nindot sige kukuha to. Kang nindot ta day mamitikay no. Ganahan ko sige gagi na day kay nindot ko kuha. Kasi tadi hindi kayo. Hindi tayo kasi yan. Hindi. Wala ka sa kapos. Sige, balik. Sana all. Pitik ba ka na? Ayaw ni kamo. Pitik na yung gusto ka. Ubabitaw, imbis binibigay gusto pitik, pitikan nyo ninyo. Nagkanayam kami nga ganahan ng pitik-pitik. Suko mo. Sobrang gano'n mo. Sige naman sa pitik-pitik. No. Wala ang tagapamitik o lahat. Ikaw rin sa pitik-pitik. Sa kasa ni memori ni mo eh. Niklamo magka. Pitik lang diha. Pitik mo na imong trabaho. Bungot sa kong. Bugiron juga sa kay lami-lami kag angka. Sige lang itong tiktoy. Papicture-picture nyo ka. Yan indot magkuha diha. Ito kag ikay picture na ko. Ang imo mga angkas. Bungot sa kong na. Paulit dito. Anong saay ka dit? Asa magkita ba? Ato tabag. Mag-reglide. Takay. Kingan lang biya yung tag-suri-suri sa kasada. Kaya nga malingaw ta. Mag-ride ta nga. Wari ka na uwi. Motor nga. Liwat man si mong naong. Sus, tuong ka. Kibaw ka ni motora nga 5-stop eh. Saan mo ng 5-stop ba? Sus, Sana bidawan din ka kasabot eh. Hagbay pa kung sinultin mo. Kanang 5-stop. Sultian talang ka. Kalimata mo hunong. What? Okay, gubaon. Okay, gubaon man. Ini mga picturean ta diyas kung ba na kay mamitikay rabato. Ay, so sadlok ka. Ay, kabalakan ng banak. Iba na. Tip total di man siya kapas. Ano kay 5-stop mo. Tara. Makitaan lang ko ito kung pare nga. Ano nga eh. Maunay kung pare na ko nga. Para. Oh my God. Para. Oh God. Oh God. Oh my God. Han, pasayo na. Hindi mo dadaan ako asawa. Pre, nag-red na may pre. Sino asawa pre? Han, nag-ride raman mi. Red ride? Red ride o sa kasimana red ride? Ha? Sana Dili all. kay kuan sa pre kanang layo-layo biya sa dangamong gi-ridean pre. Kan. Paulit ko sa paulit. Paulit. Ikaw pre, dapat kitang saan ako pre. Pre, basta lual ako pre. Wala ko pananghid mo pre kay tungod kay imong asawa ako sa red ride ba kay wa man gyud nimo gud red ride sa siya ako sa tris butan niya. Agos bago na pre, agos bago mo pre. Mangayo lang ko sa inyo mo pre basta lual tamo. Lugoy sa ako kumpare ko takot. Oh sige. Mo bitaw nga karon. Salamat ko ni atang ka pre kay ako naman tatupadong naman ta ko iuli ato yung asawa. Sige, ngayon ka sa ilo. Sa iluod ka pero doon ako hangyo nimo. Oh, may problema pre. Piktan. Oh my God. Piktan mo pre. Piktan. Oh God. Okay. Oh God. Oh God. Oh my God. Oh, dali padol dari kay piktan ka. Karon ka. Iwi wala akit. Amira man go piktan ka ana. Kasi mayo katawa. No.